Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 24 sa bulan sa Hulyo tuig 2022. Karon ang ika-17 nga Domingo sulod sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 11 bersikulo 1 ngadto sa 13. Usa ni anak kahigayon nagampo si Jesus didto sa usa ka dapit. Sa pagkahuman ni agampo miingon ang usa sa iyang mga tinun-an, Ginoo, tudloi kami sa pagampo sama nga gitudluan ni Juan ang iyang mga tinun-an. Si Jesus mitubag kanila, kun magampo kamo ingna. Amahan, simbahon unta ang balaan mo ngalan, maghari ka unta kanamo, ihatag kanamo sa matag adlaw ang pagkaon nga among gikinahanglan, og pasaylua kami sa among mga sala, kay nagpasaylo kami sa tanan nga nakasala kanamo, og ayaw kami itugyan sa pagsulay. Ug mingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, padanglit usa kaninyo muadto sa balay sa usa ka higala sa tungang gabi ug muingon kaniya, Bay, pabaylo akog tulo ka buok pan, kay miabot sa amo ang usa ko ka higala nga nagpanaw ug wala gayud ako'y ikapakaon kaniya. Unya, tubagon ka sa imong higala didto sa sulod. Ayaw na akog sa muka, gitrang kahana ang pultahan og ako og ang akong kabataan nang higda na busa. Dili na ako makabangon sa paghatag kanimo bisag unsa. Sultihan ko kamo nga bisag higala kaniya, dili siya mubangon og muhatag kanimog pan, apan mubangon na lang siya ug muhatag kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan, kay wala ka man maulaw sa pagsigig pangayo. Busa sultihan ko kamo, pangayo kamo og kamo hatagan, pangita kamo og kamo makakaplag, pagtuktok kamo og ablihan ang pultahan na lang kaninyo. Kaya ang tanan nga mangayo hatagan og siya nga mangita makakaplag og ang pultahan na ablihan alang kaniya nga manuktok. Kamong mga mahan, kinsa man kaninyo ang muhatag sa inyong anak og bitin kun siya mangayog isda, o muhatag kaniyag tanga kun siya mangayog itlog. Bisan pa sa inyong pagkadautan, mahibalo kamong muhatag og maayong mga butang ngadto sa inyong mga anak. Labaw pa ang amahan nga atua sa langit nga muhatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit mo namong amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog, aron sa ingon bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami, Ginoo, sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panagihigalaay. Ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita.
Ginoo, kung kami ana sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini og hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa mayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.